Adunay klaro nga mando si Jesus kanatong tanan. Mausab kini ang ipadayag ni Santo Papa Francisco sa pag-ingon. Dili kita mamahimong magpabilin lamang sulod sa mga parokya, sa atong mga komunidad. Samtang daghan ang mga nag-apang nga makadungog sa Ebanghelyo, dili paigo nga ablihan lamang nato ang pultahan sa pagdawat kanila, apan kinahanglan nga mugawas kita ngadto sa mga layong dapit. Kauban ni atong kuli nga mungadto sa simbahan, tungod kay sila usab, gidapit sa talad kananan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo karon gikinahanglan dad-on gikan sa pulpito ngadto sa layong mga dapit, aron sa pagdalit ngadto sa mga gigutom sa pulong sa Ginoo, ug ngadto sa mga nakinahanglan sa kadasig sa pagtuo. Tungod niini nga buluhaton, mangita kita sa tanang mga pamaagi sa paggamit sa social media aron makabot ang kadaghanan. Gawa sa pulpito, sa mga seminar rooms, uban sa daghang modernong teknolohiya karon, ang pagsibya sa radio mao gihapon ang nag-inusarang kasaligang pamaagi sa komunikasyon sa masa, ilabi na sa pagpadangat sa maayong balita sa Dios. Gilauman sa Archdiocese sa Davao nga mubalik sa kahanginan ang radio station DXGN 89.9 Spirit FM. Gilantaw sa DXGN 89.9 Spirit FM nga mamahimo kita mga binunyagang Kristohanong katilingban magsasangyaw sa maayong balita sa radyo. Inubalan sa mga pag-ampo nga makabot ang daghang mga panimalay ug mga pamilya sa maabot sa atong signal. Apa nagatubang kita karon og duha ka mga dagkong pagsulay. Una, mong pagpabalik sa kahanginan. Ug ay kaduhang mas dako nga hagit mong pagpatigayon sa atong operasyon. Kinahanglan nga mapadayon nato kini aron sa pagkabo sa kadaghang katawhan alang sa kahimayaan sa Dios. Apan matud pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Galacia, ang bisan unsang palas-anon kung pagatabangan sa kadaghanan mamahimong gaan. Mao kini ang hinungdan nganong bililhon ang simbahan. Kita ang lawas ni Kristo ug mamahimo natong hatagan og tinuuray nga bili ang maong institusyon kung magtinabangay kita sa mga palas-anon, hilabi na sa kahimpitan sa atong misyon sa pagpakaylap sa maayong balita. Mao kini ang hinungdan nga gilusad nato karon ang 25 centavo mo pakaylapon ang pagtuo. Ang tanang mga binunyagan, mga parokyano, kabahin sa gagmayng Kristohanong katilingban, mga naglihok sa parokya ug latas sa mga parokya, mga tinunanong estudyante, mga pamilya, mga katilingban, giawhag kamo nga mopaambit sa inyong mga nadawat nga mga gasa pinaagi sa makanunayong paghalad sa inyong mga 25 centavos alang niining mahinungdanong misyon. Sukdon sa atong Ginoong Heso Kristo, ang atong pagkamanggihatagon dili pinaagi sa gidak-on sa kantidad nga imong gihalad, apan pinaagi sa atong intensyon. Susama sa byuda sa Ebanghelyo kinsa mihatag og sinsilyo, gitawag ni Jesus ang iyang mga disipulo og miingon, ang uban mihatag gikan sa salin sa ilang katigayunan, apan siya bisan sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iya, gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi.